Ning nagpadayon nga kampanya batok sa violence against women, konseho sa syudad sa Talisay, mipalig-on sa ordinansahon pagproteher sa kababayenan. Talisay City Police mitala sa taas nga kaso sa pagpangabuso sa kababayenan niadtong tuig 2020 atol sa pandemya. Samtang mga programa nga manalipod sa katungod sa kababayenan sa unsa man nga mga aspeto gihanay. Ani ang report ni Femari Dumabo. Gilagway sa kapulisan nga ang pandemya ang epekto niini sama sa gipatumang mga restriction mo'y usa sa nakatampo sa pagsaka sa kaso sa pagpangabuso batok sa kababayenan niadtong 2020. Sa tuig 2020, mitala og 123 ka mga kaso sa pagpangabuso ang Talisay City Police. Hinoon, 54 ka mga kaso ang ilan natala sa tuig 2021. Dihang nagsugod na pagluag ang mga restriction. Samtang 11 ka mga kaso gikan sa Enero hangtod sa Oktubre ning tuiga ang ila usab natala. Physical abuse o psychological abuse man ang kasagaran nga mga cases sa 2020. Most likely sana ang rason kay naaragid sila sa ilang tagsatagsa ka mga balay under the influence of liquor ang mga lalaki nga live-in o mga husband. Sa miaging Lunes, gisugda ng 18-day campaign against violence against women sa Talisay City. Sa sesyon, giduson ni Talisay City Councilor Ophelia Ilanan, chair sa Committee on the Welfare of Women and Children, ang ordinansahon nga magpalig-on alang sa Women, Gender and Development Code of City of Talisay. Sa ordinansahon, gisukip usab ang paghatag og panginabuhian sa kababayenan o dili lang kutob sa pagpanilipod sa ilang mga katungod. Based sa among kanang discussion sa DSWD, and every 5 years di ay sa atong ordinansa diri sa Talisay ato gyud na i-compress tanan from 2017 sa among gikay from 2017 until now 5 years whatever unsay mga ordinances unsay mga resolution ato i-compress na mo para mausar gyud nato buo nato unahon unsa gisud atong sa women's nga ordinansa. Sa ay nga mga programa buot sa dakbayan nga way kababayen-an sa dakbayan nga maabusuhan pa physically, mentally, sexually, economically ug uban pa. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.